Hello, what's up? Kumusta kamong tanan? Ako gyapon dakong kalipay nga kita makatuon sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, magpasalamat gyapon ako sa mga tawo nga mitabang kanato karon. Bless your heart, hinaut po untang ang Ginoo magapanalangin kaninyo o kita usab samtang kita gatuon. Ang panahon namo diri okay, dili pa kay tugnaw pero gasugod-sugod na. So hinaut po unta nga walay bagyo nga moagi sa Pilipinas. Hinaut po unta nga dili kay init, hinaut po unta nga ang Ginoo kanunay magauban kaninyo karon. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan mong langit nun, daghang salamat karon nga kami makatuon sa imong balaang pulong. Kay ang imong balaang pulong mao ang among dalan sa kamatuoran. Ginoo, mistuo kami nga ikaw ang nagsulti sa tinuod. You are the source of truth. Ikaw ang kinabuhi nga walay katapusan, ikaw ang dalan, ikaw ang kamatuoran. Ginoo, daghang salamat, hinaut po unta nga sa among pagtuon karon, maka-concentrate kami og husto, maminaw kami, mag-analyze, tan-aw namo ang imong pulong. Ginoo, pasayloa kami sa mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Karon mag-review kita sa atong pagtuon. Gamay lang review. Gikan sa kapitulo 13 hangtod sa kapitulo 18, 17 I should say. Usa lang ni ka lugar dito sila sa pinakakatapusan nilang panihapon sa upper room. So kini gatudlo si Jesus dili na sa mga tao kundi sa iya ng mga disipulo. So, just a review. Kapitulo 13. Gihugasan ni Jesus ang mga hugaw nga tiil sa iyang mga disipulo. Ang prinsipyo niini kay ang iyang mga disipulo nag-away kung kinsa mahimong sikat nila, kung kinsa mahimong leader. Normal ni. Gitudluan sila ni Jesus nga kung kinsa tong mahimong leader, kinahanglan siya mahimong servant. Siya mahimong sulugoon, mag-alagad, dili magpasikat. Chapter 14. Mingon si Jesus, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi nga walay katapusan. Mingon sila, wala ni dalan, dakang mga tao nga mingon nga sila ang dalan, apan siya lang ang dalan, paingon sa balay sa amahan. Chapter 15. Mingon siya, ako ang tinuod nga punuan, sa ubas o sa paras o sa grapes, kamo ang mga branches, kamo ang mga sanga. Kinahanglan mag-abide or sa Binisaya magpabilin kamo kanako aron kamo nga mga sumusunod nako makapamunga. Chapter 16. Ang saad ni Jesus nga moadto na siya sa balay siyang amahan. O mingon sila, mingon si Jesus, don't worry mga disciples, akong ipadala ang Espiritu Santo. And then, chapter 17, chapter 17, ang pinakabalaang pag-ampo ni Jesus. Nag-ampo siya, communication sa iyang amahan. And then, sa iyang mga disipulo, nag-ampo siya. O nag-ampo usab siya sa atua nga mosalig motuo kaniya. So, karon magsugod na kita sa kapitulo 18. Guys, abrihan na ninyo yung Bible. Sa kapitulo 18, magsugod na kita. Human ni Jesus makapamulong niini, pamulong paghuman siyang pag-ampo, mitabok siya sa sapa kauban ang mga 11 disciples sa sapa sa Kedron, kuyog sa iyang mga tinunan. Niadtong dapita may usa ka tanaman ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Sa among pag-adto sa Israel sa unang panahon, pila na katuig karon, nakaagi usab mi ini. Pero sa panahon ni Jesus, kining sapa
dako-dako ni Jotay. Ug ato gyud sa akong pagbasa nga kining sapa posible kay kining sapa konektado ni sa templo kay kanang adlaw daghang kaayong mga karnero nga ihalad. Naibalo na kita yan ang adlaw. Niingon si Josephus ang usa ka historian nga 250,000 ang ihalad. So kining sapa gikan ni sa templo. So pag-agi siguro ni Jesus ag iyang mga disipulo nakita nila ang dugo sa daghang kaayong mga karnero nga ilang gihalad dito sa templo. So siguro nahinumduman nila ni nga kanang dugo nga ang atong Ginoong Jesucristo iya pong ipaagas ang iyang dugo nga mao'y makalimpyo sa atong sala. Ang gihimo sa mga Hudiyo nga tradisyon nila kanang kada tuig nila nga mag-offer sila, magsakripisyo parang ilang sala ang mawala. Dili to pwede. Dili na kinahanglan kay gihalad ni Jesus ang iyang kinabuhi. Siya ang pinaka-perfect na Lamb of God, pinaka-perfect nga karnero kay wala man siya sala. Anyways, og ang iyang mga tinuonan og mag-adtuan man sila dito. So sige di silang moadto dinha sa Getsemani. Verse 3. Bo sami ato si Judas. Naa na si Judas. Sa tanaman kuyog ang usa ka panon sa mga Romanong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pare o sa mga parisiyo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. So sa akong nabasahan, sa original gyud, wala ta kay bulog unsa kadaghan ang gidala ni Judas. Kay sa original nga sinultian, cohort, ang cohort na ay sobra sa 600 ka mga sundalo, mga Romano. O naapoy nabasahan ako nga posible usab nga kining grupuha adunay 200 ka mga sundalo gasakay og kabayo o 1,000 ang gasunod. Pero si Juan mingon siya basta daghan. Pero sa original mao gyud to. So wala ta kabalog unsa kadaghan. Og ato gyung mahibawan nga kining mga sundalong mga Romano, dili ni mahadlok mo patay tao. Kay kining mga Romano, eksperyensyado og gusto. Ilang nakuha ang England, nakuha nilang Inglaterra, ang Germany, nakuha nilang Saudi Arabia, ang Afghanistan, Iran, Iraq, Egypt, ilahani ang Africa. Kining mga sundalo, dili ni sila mga talawan. Posible nang daghan silang gipamatay na nila ani. So wala ni kadlok. Tan-aw na to. So matingala kita nganong daghan maning giuban ni Judas. O kini sila verse 4. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila og miingon, kinsa inyong gipangita? Posible siguro ni kay kining mga sundalo pila ka gatos nga sundalo nga naay sulo, siguro sa gatunga sila nakita na ni Jesus ang mudakop kaniya. Nakita siguro na nervyos na ang mga disipulo niya. Na nervyos ba si Jesus? Dinhi atong masayran sa verse 4, mingon si Jesus, nasayod sa tanan nga mahitabo. Unsa maning mahitabo? Mahitabo kaniya nga siya dakpon, siya imbestigahon, siya sagpaon, siya dalhon niya ng cross, latigun siya, o ilansang siya sa cross ug mamatay. Nahibulo siya sa tanan. Naay panahon nga wala pa'y panahon niya nga gidakop siya gustong patyon apan nawala lang ang atong Ginoong Jesucristo. Pero karong panahon na mingon siya, this is the time, mao na ni panahon nga iyang ihatag iyang kinabuhi. Nasayod siya
Wala siya midalagan kay ni adtong lugar daghang kay mga kahoy. So siguro sa gatungas pa kung nahadlok pa si Jesus, mitago na sila, midalagan na sila. Apan wala kay panahon naman. O unsay giingon niya? Si Jesus nga nasayod sa tanan, mahitabo kaniya, mitagbo kanila og miingon, kinsa inyong gipangita? Wala siya gapaabot, siya ang mitagbo. Ato bang makita nga mitalaw ang atong Ginoong Jesucristo, dili mitagbo gid siya. Kinsa inyong gipangita? Mitubag sila, si Jesus nga taga Nazareth. Miingon siya, ako. Siya miingon. Si Judas, ang nagbudi kaniya, nagbarog dito uban kanila. Verse 6, sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako, miatra sila og nangatumba. Bantayan nato ning pulong nangatumba sila. Nganong nangatumba man sila? Ngano man, unsa man ni, kinsa man ni si Jesus? Nga ang mga sundalo nga famous, dili mahadlok, nangatumba man sila. Kay bulo mo sa versikulo 5, si Jesus, mingon sa taga Nazareth, mingon siya, ako. Kining pulong nga ako sa original nga sinultian, ha? Ang Bible dili gisulat ni sa English or sa Cebuano or sa Tagalog. Grego ang sinultian. Sa sinultian ng Grego, si Jesus miingon nga, ego eimi. Buti pasabot, ako ni. Ego eimi. Monay sa original. Nganong importante maning ego eimi na atong may bawaan tungod kay sa dihang atong hinumduman na sa dihang gipadala sa atong Ginoo si Moises dito sa Ehipto para kuhaon ang mga Hudiyo, kuhaon ang mga Israelites, kay sila mga slaves. Nangutana si Moises sa nagsugo niya dito sa bukid sa Sinai. Nagsugo ang Ginoo. Mingon si Moises, kung mangutana sila, kinsay nagpadala, kinsay imong ngalan? Mingon ang Ginoo, ego eimi. Mauni the same pulong nga gigamit ni Jesus. Si Jesus di ay kadtong sa panahon ni Moises, siya ang gasulti. Wala ang Ginoong Amahan, wala mingon nga ako si Jehovah. Mingon siya, ako ni, ako, ego eimi. Kay sa unang panahon, dili yun nila i-pronounce ang ngalan ng Ginoo. Sagrado kay ni. Wala gani vowel ang pag-spelling nila para dili yun nila gustong i-pronounce. Walay Elohim, walay Jehovah sa original. Ang original nga pangalan, ego eimi. Bantayan nato ni. Kay bisan si Jesus, giatake siya sa mga Hudiyo sa templo. Miingon sila, unsa man ka tigulang wala pa gani kay 50, makaingon ka na nga naa ka sa panahon ni Abraham. Miingon si Jesus, sa wala pa si Abraham, ego eimi, ako na. Gigamit niya ni ego eimi. So, naibalo kita nga si Jesus ang gabuhat sa kalibutan. So sa diyang miingon siya, ako ang mao ni Ginoo, miingon siya, ako ang Ginoo. Nangatumba sila. Huna-huna natumba sila, pila siguro ka gatus kining nangatumba. Nangahadlok sila. Dili kita matingala kay ang power, ang gahom ni Jesus, dinhay sa kapanahon nga misakay sila og sakayan og dinhay unos, bagyo, iyang gipahunong ang namatay, iyang gihatagan og kinabuhi. And then kabalo ka sa pagtuon nato sa kapitulo 1 sa sinulat ni Juan, si Jesus ang nagbuhat sa kalibutan.
nagbuhat sa mga tao sa pulong lamang. So dinhi sa pulong lamang nangatumba na sila. And then verse 7, og gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kay nahadlok naman sila mangutana. So si Jesus nang nungutana nila. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazareth, mitubag sila. Nagkurog siguro sila nini. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban. So iyang gihangyo, kung akong gipangita ninyo, ayaw ninyo hilabti ning akong mga disipulo. Ako lang. Wala ni sila labot. Kaya so makita nato ni Jesus. So sa kalisod sa iyang kinabuhi, siya ga-care gihapon. Iya gihapon gilantaw ang kaugmaon sa mga disipulo. Wala niya lantawa iyang kaugalingon kunili ang kaugmaon sa iyang mga disipulo. Ayaw ni sila hilabta. Kita usab si Jesus misaad man nila nga ako magauban, panalipdan ko kamo. Nagasaad po na itong Ginoong Kristo kanato sa kalisod sa kinabuhi. Dili niya ta malimtan nga misaad siya, nga magauban siya. Dinay ako mahinumduman nga usa ka kanta, karaang kanta, dili na ako kantahon, kamo siguro na nahibalo kanta nga nagsugod, kanta sa usa ka lalaki siguro ni sa iyang gihigugma. Mingon siya, maalaala mo kaya. Ang sunod, ang sumpa mo sa akin, Tagalog, imo ba sigurong mahinumduman ang imong saad nako? Sigurado kita nga ang sumpa, ang saad sa atong Ginoong Hesukristo, dili niya malimtan. Bisag kita, bisag ang mga ubang tao mosaad ka sa inyong girlfriend, apan malimtan ninyo kung makakita mo og uban. Makita kitang uban, malimtan. Apan ang atong Ginoong Kristo moingon, maalaala ko ang aking sumpa, akong saad ninyo nga magauban. Hey guys, malipay kog dako nga mukanta mo din na ni anang kanta nga karaan kayo, maalaala mo ba kaya? Gustong tanan akong kantahon karon ninyo apan sa tanan nga mga sentonado, ako ang pinakasentonado. So dili na ako kantahon kay mukatawa mo og kusog, or basig mag-unos din ha kung madungog ninyo ang akong kanta. So akong I hope sunod semana kung magpadala ang inyong boss sa inyong kanta. I'm glad to hear that. Gusto kong niining kanta nga, maalaala mo ba kaya? So aron nga atong mahinumduman nga ang atong Ginoong Hesukristo, maalaala niya kita. Dili na, sigurado nga dili niya kita kalimtan. And then mautoy saad ni Jesus sa versikulo 18. Saad po na niya kanato. Verse 9, gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Usa lang ang gihatag, posible nga si Judas wala na gihatag. Apan gihatagan og higayon sa atong Ginoong Hesukristo nga malantaw ni Judas nga si Hesukristo ang gisaad. Apan lain ang punteriya ni Judas. Ang iyang kasing-kasing layo kaayo. So, verse 10. Unya si Simon Pedro. Okay, kay bulotag kinsam ni si Simon Pedro. Si Simon Pedro mao ni si San Pedro. Unya si Pedro nga may espada. Naday espada si San Pedro.
wala siya Armalite pero espada. Nadi si espada. Unsa may gihimo niya? Milanet, ning siya milanet sa iyang espada o gitigbas ang ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Si Malco ang ngalan. Unsa man ning gihimo ni San Pedro? Gusto niyang patyon. Apan si San Pedro, kabalo ka si San Pedro, maayong mangingisda. Apan dili siya maayong sundalo. Dalunggan ang naigo. O atong makita sa ubang mga writings nga gipunit ni Jesus ang dalunggan o iyang gibalik. Milagro. Unsa man siguro may tabo. Kung naputol ang liog sa katong tawhana nga si Malcolm, unsa man siguro may tabo nila, guys. Silang tanan mga matay. Si Jesus, ang iyang mga disipulo, patyo ni silang tanan. Si Jesus, dili makapalansang sa cross. Tungod sa gihimo, tungod na sa himuon ni San Pedro. Nga ang plano sa atong Ginoong Jesucristo masunod, dili ang plano ni San Pedro ni Pedro, nga iyang ang solusyon sa problema mao ang pagtigbas sa katao. Mao na natabo sa kalibutan karon sa problema. Dito sa Russia, nganong ang problema gusto niyang kuhaon. Gamit sila mga missiles, eroplano para ang solusyon dili na ang solusyon. Dito sa Israel, nga bombahan, patyo ng mga tao, dili na ang solusyon. Ang solusyon sa atong Ginoong Jesucristo, mao nga, moduol kita kaniya. Kay siya ang solusyon sa mga problema sa kinabuhi. Si San Pedro, unsay solusyon niya? Ang iyang espada. Apan, usa kita mo criticize mo saway ni San Pedro. Si San Pedro na bag-o usab. San Pedro, pagka mibayaw na ang atong Ginoong Jesucristo, si San Pedro nagsermon, dinay 3,000 ang nakonverter, dinay 5,000 hangtod nga wala na nila ipha. Tungod ni San Pedro nagbag-o. Kung nabag-o si San Pedro, ikaw ug ako usab mabag-o. So, unsay giingon ni Jesus? Miingon si Jesus kang Pedro, isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba? Murag nasuko siguro ang atong Ginoong Jesucristo ni Pedro. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Miingon siya, ibalik na. Dili na maayo ang imong plano, dili maayo ang imong plano. Kay ang plano sa akong amahan, ang plano sa wala pa himua ang kalibutan, nga ang akong kinabuhi nga ako muanhi dinhi sa kalibutan, aron makita ninyo ang gugma sa amahan, aron nga ang pinaka anak niya ihatag ang kinabuhi, aron nga kita mapasaylo sa sala. Kay walay lain bisag unsay atong himuon nga wala si Jesus, dili kita mapasaylo sa sala. Ang mga Hudiyo, daghan silang mga seremonyas nga mapasaylo sila sa ilang sala. Daghan silang himuon. Apan, dili makapasaylo sa sala. Dili makalimpyo sa sala. Ang dugo lang sa atong Ginoong Jesucristo ang makapasaylo sa atong sala. Wala na ilain. Kita karon
kadaghanan moapil kitag relihiyon, mosalig kita nga ang akong relihiyon maoy makapasaylo sa sala, nga maoy dalan sa kamatuoran, apan si Jesus miingon nga siya lang ang dalan sa kamatuoran. Wala nay lain. Karon unsa may atong buhaton karon? Musalig ba kita sa atong Ginoong Hesukristo? Musalig ba kita sa atong relihiyon? Gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi aron nga kita may kinabuhi nga walay katapusan. Akong hangyoon kamo nga musalig kita sa atong Ginoong Hesukristo. Musalig kita nga dili niya kita malimtan sa iyang gisaad. Dili kita makapungutan nga maalaala mo ba kaya ang imong promise. Hinaot pa nga motuo, musalig kita kaniya. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa pagsulat ni Juan niini. Daghang salamat sa dugo nga imong ipaagas alang kanamo. Ginoo, hinaot pa unta nga kami nga musalig gyud kay dili nimo kami malimtan. Nga ikaw ga promise nga kung kami mutuo, kung kami mo abide, kung kami musalig gana kanimo, dili nimo mi biyaan. Kung dili ga prepare kag lugar para kanamo. Ginoo, hinaot pa unta nga among kinabuhi among ihalad ngana kanimo. Nagahangyo usab ako nga imong panalipdan ang mga Kristiyanos didto sa mga lugar sa mga Muslim, imo silang panalipdan Ginoo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen.